kadugay ang kalibutan nagkakomplikado ug nagkasayon. Sayon apan komplikado. Karon sa atong panahon mga igsoon, sayon ang mutan-aw apan lisod ang musuta sa kamatuoran. Ang ebanghelyo nga atong madungog hastang ninduta nga bisan pa sa panahon ni Kristo aduna gyoy kalainan sa unsa tong hulagway, ug sa unsa tong kamatuoran. The difference between the image and the truth. Ug kasagaran gyud mga igsoon makita nga kining image, no? Kining image dali lang kaayo ma-manipulate apan ang truth, ang kamatuoran kanunay magpabilin. Labi na sa hisgutanan nga karong panahona ambot og nakabalo na ba mo anang gingog AI, kanang AI, artificial intelligence. Nga tungod ning maong AI dali kaayo manipula ang image, ang realidad nga makita kaysa kamatuoran. Bisa kay mo cellphone, no? Nangunot ka na pero pag picture nimo, i-filter nimo ang imong image, wa gyoy kunot. Bisag bugo ang sa kasyante pagpasa papel perting maayo kay mo sukat, maayo kayo mga konsepto, maayong huna-huna nganuman dili iya kundi sa ChatGPT gipadala. Daghan ang mga umaabot pagani si Pope Leo nagaauhag kanato nga karong mga panahona tungod aning artificial intelligence kinahanglan unta kining gadget, kinahanglan ta kining maong instrumento makapatunhay pa sa kamatuoran dili sa opposite niini. Na mga kaigsunan nga diha sa ebanghelyo na dungog na to si Jesus nga mingon nga ang usa ra gyud ka prueba sa kamatuoran mao diha sa bunga, mao diha sa buhat. Kay diha daghan ang mga maayong imahe pero walay buhat. Ug kana ang usa ka lindot nga atong talan-awon sa atong Kristohanong kinabuhi, kumusta man karon ang akong mga buhat? Ang ako bang buhat aduna by consistency sa akong gituuhan. Pagbuhat ug pagrespeto ngadto sa uban apan ang paglapas sa katungod. Kay tungod sa akong panginahanglan mauusahay ang nagdumala sa atong kinabuhi. Pagbuhat o gugma apan ang pagpanamastamas maoy naagayod sa ato nga mga buhat. Una nga ang bunga sa atong kinabuhi, ang buhat sa atong kinabuhi nga mo'y bunga, dunot. Apan ang image, nindot. Usa mga igsoon atong pangutatong kaugalingon. Usa may akong gi-build up sa akong kaugalingon. Am I building up my image? What other people say about me? Unsa ang isulti sa uban, mahitungod sa ako. Unsa ko mag-viral bako o dili. Apan ang kamatuoran diha sa bunga, mapaubsanon, apan malahotayon nga makahimo og kaayuhan. Kini mao'y gipalawman mga igsoon sa atong unang pagbasa. Ang Ginoo matinud-anon kayo ni Abraham. Si Abraham nireklamo nga unsa man ni nga tao man ako ning tanang mga bahandi o mga kabtangan nga gihatag nimo sa ako nga wa man ko'y anak, wa adtura ni sa akong mga ulipon, wa ni pulos. Ug misaad ang Dios kaniya Abraham, lakaw gawas tan-aw sa kalangitan ug ipha ang mga bituon kung imong maihap kini. Ug ing anak kadaghan ang anak nga akong ihatag kanimo. Pero murag dili kayo kumbinsido gyapon sa Abraham. Murag si Abraham naging istoryahi ko Lord. Apan gihatagag pagpruiba bunga sa buhat sa kaayo sa Dios.
nga giawag niya sa Abraham nga maghimog usa ka altar nga himo niya ang halad nga sinunog gikan sa mga abot sa iyang uma. Ug daw paghimo ni Abraham nini kadlaw iyang gibantayan ang mga langgam gusto na nga mudagit sa maong halad. Why niabot hangtod ni Sao pang adlaw ug diha taliwala sa kangitngit gisakmit sa Dios ang iyang halad aron sa pagpamatuod nga ang saad sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mahimong kamatuuran gayod, mamunga gayod. Ug kitang tanan karon mga igsoon magtando-tando gyud. Tinuod na Father. Kay karon nakasabot kita sa kinatibuk-an nga si Abraham mao ang amahan sa daghan nga katawhan nga matuuhon sa Dios. Kanindot kung ato ning lantawon nga di ay mismo ang Ginoo, wala lamang sa pulong, wala lamang sa imahe, kundi sa buhat iyang gihimo ang pag-ingon niya kaluoy gugma diha kanato. Kita usab unta maagni karon nga pinaagi ni diha kita matagan sa Ginoo ug maanindot nga giya sa atong kinabuhi karon. Nga sa atong pagdawat kaniya sa Eucharistia, unta kita maningkamot ug mamunga ug maayong bunga. Kay diha lamang sa atong mga buhat mapruiba nato ang kamatuoran sa atong pagtuo diha kang Kristo. Busa ang atong salmo responsoryo maanindot nga naga-remind kanato. Unsa ganito? Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo sa pagbasa iyang ginumduman ang atong kasabutan. Karong adlaw mahimo unta kitang matinud-anon sa atong sabot sa Dios. Dili pinaagi sa pulong, dili pinaagi sa hulagway o image, kundi pinaagi sa mga bunga nga mga maayo nga atong mapuy-an karon sa atong kinabuhi. Amen.